Kamot na guys, kamot na guys. Kamot niya oh, kamot niya oh. Kamot na oh. Diba? 10 mga daliri. Record kay murag tails manok guys. Dawa murag Adidas. Tutoy sa sel, tutoy. Ayo, pagtangan na. Dida dag Pagtangan na. kamot. Kaya pupupis siya. Kung kanasa. No guys. Didadang. Ang kamot pa imo murag kamot sa manok. Adidas, Adidas, Adidas. Adidas. Diba? Nailihi guys, nailihi.